Ning higayuna atong sayran ang labing uwahing sitwasyon diha sa Carreta Cemetery. Nico, ubay-ubay na ba ang mga tawo nga anaa dinha karon sa sementeryo? Yes, ning mga orasa padayon ang pag-abot-abot sa atong makaigsunan dinhi sa sementeryo sa Carreta Ces. Usa sa labing dako nga sementeryo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ato ipakita lang ang sitwasyon sa pagkakaron Ces dinhi sa Samang sa Carreta. Padayon ang pag-abot-abot sa mga tawo ning mga orasa labi na nga landong na gyud. Apan di pa gyud ni mauahang volume nga gilauman sa atong mga otoridad sa mga mobisita alang sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwa na ugma og sa November 2 gyud ang bagang duot sa mga tawo nga gilauman sa atong mga otoridad ug mao sa ilang gipangandaman. Baguhay lang subses, gipasug-an na sa atong mga electrician dinhi kining mga bumbilya, kining gitawag nga pasuga. Nahimo ng tradisyon sa atong mga kaigsuunan nga mga Sugbuanon, mubayad ni sila og kwarta, moabot sa 300 o 350 pesos para pasugan ang nicho sa ilang mga mahal sa kinabuhi sulod sa tulo ka gabi. Karong gabi magsugod November 1 ug sa November 2. Hangtod sa pagsunod to sa sementeryo kaganihan sa doon na pa uban nga mihabol nga gusto pa magpakonektar sa pasuga para sa nicho sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Doon na sa giplastada diri ses nga listahan sa mga santos nga misa nga himuon dinhi sa sementeryo sa Carreta ugmang adlaw og sa November 2 abot sa 14 ka mga daily masses ang himuon dinhi sa sementeryo. Oras-oras ni siya magsugod alas 6 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi. Sa nasayran kining Samang sa Carreta gimanage ni siya sa duha ka mga dagkong parokya dinhi sa Cebu City, ang Cebu Metropolitan Cathedral ug Santo Rosario Parish. Maong mag-ulhos-ulhos ang schedule niini sa makaparian sa Cathedral ug sa Santo Rosario para maghalad og santos nga misa para sa mga kalag dinhi sa Carreta. Ato sa pahimangno sa makaigsunan nga moari diri ses, doon nag-designate dagkong mga karatula gyud sa entrada sa menteryo kung asa ang entrance ug asa ang exit para dili sa malibog ug di sa magsugat ang mga tawo nga moari dinhi sa sementeryo labi na ugma ug sa Nobyembre 2 nga moay bagang duot gyud sa mga tawo ang gilauman nga moari diri mo duaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Mo kanang latest gikan dinhi sa Samang sa Carreta Ces. Dagang salamat, Nico Sereno.